Ano sa siya mo larga? After sa kuan. Na naman siya ticket pabalik. Na sa ticket. How pa na? November 9 man siguro to. Ang mag-airplane na siya? To go gyapon. Tugo. Ano ka tidaan siya? Oh, Kasi mas siya no, kay advance mo nagbayad. mas makabarato man. Kumana siya schooling, no? Katong training. Training. Mana siguro kay murag schedule naman lang iyang giulat. Schedule lang iyang giulat. Yung phone na katulong. Yung service report siguro o service. Niya. Ito. Katong pagkita na mo last time katong sa Dunkin Donut god.